Okay na. Gamitin electric screwdriver. Wamang kuha na. Doon na ko. Adiyo ta akong kaon. Mabalik na ko. Siya may nakaon na to. Kalit magkalami. Ma! Paliw ko sa electric screwdriver. Blas na yung anhi. Nangaway pa man to na ako. Karon, kalit magkabuutan. Si Paing na, kuya? Oo, may kalit lag kalami. Pahuamon ko niya kining electric screwdriver. Oh. Mo na ba siyang downline? Mo ba? Ako na lagi silang na-recruit, ninang Sabel. May seminar naman sila gahapon, nagpamember na yun sila. Pero, gipaandar na ko sila nimo. Oh, mo ba di? Oo. Bok. Ano? Bago ba niya? Duha pa rin ako magamit. Gwapuha gud ini gud. Bawal yung laki. Oh. Sige. Hindi na ko magdugay ha kay manguntak ko sa kumakaila para ma-recruit. Very good, Paing. Very good. Sige ninyo. Igo ko na. Laki ko na. Lamat, Paing! Laki ko. Nari na mabayag laki ang electric screwdriver. Nawat ang kalitan ko na. Nauyog akong ipon sa kurat. Kuya, kadungog ka to? Ha? Kadungog ka? Ingon si Paing. Manguntak na siya yung mga kaila para ma-recruit. Kadungog lagi! Kadungog lagi, kaila kasuko. Pero unsa mo, kuya? Nakatagaan gid ay ko. Nga unsa man? Nga laki ning yung electric screwdriver. Ha? Wow! Ha? Wow! Ha? Lipaya ko na to. Tawa, kuya, tawa. Daghan ni sud na to. Wow! Daghang bagong recruit? Adi na ni akong recruit, kuya. Kang Paing ni kadaghanan. Doon sa kang Sabil. Kunyang ako. Mo ba ito ni account? Ha? Kunyang anong ikaw rin may open? Ang angke, wa magipaki. Doon na di kipaki, ani. Nga-open ni ka. Wa. O, mali ha. Sa ato pa. Doon na ko yung account, ana boy. Unsa rin ni tanawa ka na. Tanawa na. Wow. Oh. Hala. Karon lang ning adlaw, boy. 12,000? Karon lang. Wow! Biliban ako ng Sabil og Paing, eh. Maayo, maris laani, day. Salamat, boy, ha? May problema ko, kuya. Why sa pa yan? Ato ra ba sa ni? Dili ba yun sa kwarta, boy? Ang sa day? Nga doon na nabisihan sila si nang Sabil ug Paing. Nga dili na sila makahasol sa ubang tao. Labi na nato. Ay, bitaw ko yan, no? Kaya wa naman sila itayang magunaw na to, di ba? So, dili sila magkaigayon nga masuya o magkunahon na og binuang. Correct! Mo na ako ipasabot, boy. Mayuha gini na ako, kuya, sa? Di ba? Ha? Nung shock man ka. Ngano ka? Kailab may un sa nimo, eh. Naugawa, masa. Nibalibad ako sa una nga makigsusyo ni Imok. Pero karon, nagsusyur gyapon mi. Lahi lang nga pagi, kay networking man eh. Maog yun. Og dako-dako na tagnahatag niya kay siya man ang atong upline. Maugid. Karon pasad ko da nga lingaw raman sa day ni og dali pagyud king kwarta. Dali ra ma, kay na timing, mga daghan tag kaila nga willing sad mo invest. Panahon na, Paing. Panahon? Unsay panahon na, ma? Panahon na nga atong paninglan sila si Imok ug Buboy. Ha? Unsay? Katugong akong gisulti nimo sa pagsugod pa lang nato, Idi. Nga makabinipisyo ni natong duha dili lang bahin sa kwarta, kundili bahin sad sa atong mga love life. Ha? Paabot lang, Buboy. Ambi, kuya. Salamat. Sige. Balis ko makailan para ma-recruit na ko. Ilaki na akong pultahan.
Kadiyot, Boboy! Oy! Nang Sabel! Ako na ilak. Nang Sabel? Ang ilak na nimo. Para way istorbo. Og Sabel na lang, Boboy, uy. Kita ra bitawng duha. Galing na ya. Unsa day kung kitarang duha? Boboy, nahibaw ka gyud sa akong gibati para nimo, wa ba? Wag nang! Wag yung kumaybaw nang! Nahibaw, manggug ka, nagpaguryo-guryo ka lang. Ay, lang sikit na ko nang. Paguryo-guryo ba ya? Ay, lang sikit na ko nang. Sabel na lang lagi. Ay, kung binuhang nang. Mura na ba ka akong mama? Ay, sos, mura raman ka, ha? Ayaw, lagi na. Bato na ba ako? Mang-recruit pa ko nang. Ay, nagproblemahan ng recruit. Ako ra'y bahala, ana. Kami ra ni Paing mo ay bahala, ana. Og ikaw, pag sitting pretty na lang og paabot sa imong share. Buboy. Ayaw yun na nga. Buboy, suwaye lang kudong. May asim pa man gud ko. Akong ipamatuod nimo. Nang! Virgin pa yung taong ko nang. Uy. Kana, mas maayo. Wala lagi nang, ayaw lagi ano na nga. Gabi ka na ako, ayaw ta na. Tanawa na ko, Buboy, oh. Tanawa ning akong legs. Oh, legs din nga. Kahamis pa ini. Kabusok pa ini. Asa ko no. Oh. Hala. Oh. Muro magdiliti ko. Sige, magkagtutok diha. Unsa na, Buboy? Unsa na? Nang minor mas ako nang. Nisinibi naman ko nang. Pwede ba din ka ikiha na? Unya, imo day kong ikiha. Nga dili. Bahala na mo kong ikiha. Ayaw na! Ayaw lagi! Si Bia! Ay, salamat yung kayo nga ni Anhi Kabia. Ay, wapa! Naimpas na unta ko. Ay... Magpaimpas sa sadayong ta ka. Lalaki ka good, o tiguang nas ng sabil. Dili naman siya tiguwag sa akong tanaw ganina, Bia. Magpaka-sexy pa man gani siya. Ew! Kalukod di mo, Buboy, oy! Mabatol ka na yung ta kaniya? Ha? Di sa taon, oy. Kasi di ay, ha? Isumbong tagit kang imok. Kalukod ni mo. Actually, kuya, di pa siya ko ganahan mo, patol, kay bisang maldita siya, ug sige pangaway na to sa una. Dakot yung gihapong respeto niya, kay lagi, idaran naman siya. Pero tinuod lang kuya, no? Honest lang. Galina, no? Wa man siya nagtiniguang og sulob good. So nakita jud nako nga, posible jud, nga may asim pa siya. Hiram, Buboy, oy! Ay, Hiram niya, simo sinultihan ka. Dako maka-imposibilidad nga magkapangasawa kag tigwang. simbak ko sa taang kuya, oy. Sa simba ko. Mo yung kapag simba ko. Nga klaro man si mo sinultihan. Kau hinoon. Well. Age doesn't matter, man. Ha? Di ba sa kukabot ni mo? Labad niya kuya, oy. Ayaw sa daan na, oy. I cannot control you. Labay! Kalain sa da! Sinasabi niyo imong ipalabtim na ko. Wag gabae. Waman ko mag-love team ninyo. Nagbase naman ko sa mga inistoryahan ni mo. Sa akong tanaw, kung magpursige lang ginasinang sabil, ma-develop gi ka niya. Bakit ito mo kuya, oy? Di mo siya kong gitunglo. O sige, tunglo. Nagbase lagi ko sa mong gisulti do. Iw ka pa kunuhay. Pero ikaw ra sa imo ingon nga sexy ra sinang sabel. Bangag sa ilong nimo. Si? Ha? Di ka tingog kay siradong bukog. Di ka pagka-deny. Nga na-attract na sad ka niya. Wa man. Saywa. Saywa? Ha? Saywa? Kuya, ayaw ko yung naini ba? Sulti mo ka o kalingon. Kay ikaw rin hibaw sa tinuod. Ayaw ko katawa, Ibiya. Napatambag ang gani ko ni mo. Imo rin akong katawaan. Asoy. Angang, katawanan man ka. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Maday, di manggod. Oy, sultihan ti ka, Buboy, ha? Oh. Kung ako niabot adto, Oh. may mahita ba bang gito ninyo ba?
Bako itaw. Unsay simba ko? Madag simba ko? Gawa man ka mulikay? Oh, Oh. Siradong bukog. Wa ka katingog. lugaway di. Ngang lawgaw man. Ha! Oh. Sukad karon! Oh. Ha! Ha? Mulikay na ko, Ninang Sabel! Weh. Ha! Sulay ni eh. Di man ko magkatugan eh. Ay, hasul. Suwahi ko, Buboy. Di ba makaingon ka nga may asim pag hindi ay ko? Kasukaon bang kuhan eh. Marug man akong malibo ani. Oo. Tanawa akong legs, Kahamis pa, ana. Kabusok pa, ana. Mayong pagbuminaw sa Lex In Pino. fairness sa no? Hamis, ugbos-og pa ay ang legs. Kung di na tingali siya silang sabil, no? Unya, di na ko makita yung naong. Fights pa tingali. Asula. Sa akong tanaw ba? Kung magporsige lang gina siya ng sabil nimo, magdevelop ang gikan niya ba? Di ko. Dili lagi ko. Ay, mo naman ang akong gitimanaan nga blouse. Sayang nga. Ay, nalitan na akong laing, Kinitalan, miss. Palitol din ako. Uy, wala, sinang sapil. Wow, kadagan sa iyang pamalit. Bea? Ay, nakitaan ko na. Hi, Nang! Uy, naghan ko di mag-shopping. Ay, mag-ilis na kong mga biste, oy. Ipanghatag ko na tong mga daan akong biste. Matiguang ko adto. Bitaw ay, nindot na yung magkipamili ron kay papugong sa edad. Maayo kay nakita di ay taday. Magpatabang unya ko ni mo pamili para ni Boboy, ha? Ha? Pamalitan sa dako siya. Kaysa kong tanaw. Dili ba kayo daghan og bisti si Boboy? Liwat siyang magguwa nga tihik. Mao nga ako na lang siyang pamalitan. Sige na, tabangan ti kagpili. Unsa? Lagi mo. Niya nasad gani ko'y ako, Dilibrihan ko niya. Hayhayag kong buboy, good. O pa mo ani silang sabil? O pa man. Sige, madto na lang ko. Kay tingali mo ani na siya. Basta malain siya nga. Nag-una-una kong istorya ni mo. Ay, nagsaba nga nisulti ko. Way problema, Bia. Excuse me. Excuse me. Wow! Lo, Nagkana ko na ng buboy. Nag-shopping ko kay mga daan naman ako mga biste. Sige. Uy, ato na ko imo ka, buboy. Sige, Bea. Nga na yung naman yung tanawan ako, kuya. nag-shopping ka? Nalan eh. Imo ginang pinalit? Laan sige ako ning kinawat, kuya. Di pwede hinatag lang na. Kinsa mo si muhatan ako yung ani kadaggan, kuya, oy. Sinang sabil? Unsa? Hinatag na nilang sabil, no? Basta, oy. Di, oy. Naipamakak, buboy. Hinatag na nilang sabil. Di lagi, kuya. Ay nalagpamakak lagi kay gisultihan kong biya. Silang duha sinang sabil ang namili, ana. Ha? Waga ka tingog kay siradong bukog. Sorry, kuya. Mauwaw ka nga moangkon nga hinatag na ninang sabil? Oo. Uyab na giday mo. Gili, uy. O niya? Nganon ni bidawat man ka na? Ano ba mamalibaran? Mao na diha. Dili ka makabalibad din ang sabil. Nakuha na niya ang imong pagbati. Ang good. Buboy. Minor pa taon ko, kuya. Minor. Baka, 19 pa taon ko. Minor. Minor pa na. Dili, di.
18 ug 19 Buboy, dili na na minor. Ha? Dili na na minor. Ha? Sakto na na si Dad. Di na na minor, ha? Di na na minor, di na na minor. Ha? Kasabot ka? Oo. Kamaw na na magtimbang-timbang. Pwede na nga mo decide sa ikaw galingon. Kasabot kag minor? Mao nga kun. Taman. Paminaw. Kaning dunggan ni mo. Sakit, ay, sakit! Magkadayon man gani mo ni ng sabil, ha? Imo ginang desisyon. Kuya! Alam mo, nagproblema naman noon ka sa love life ni Buboy. Wala gani ka magkaatiman sa imong kaugalingong love life? Aw, hinuon. Kasabot ramasad ko nimo. Kaila ba yatang ng Sabel? Og dili sayon sa imong part, nga makadawat nga siya ang mahimong partner unya sa imong manghod. Aw, di banggi ko makabuot, no? Pero, ay, ambot eh. Si Paing ka, okay ra ka siya ini? Nibaw ka siya ini? Murag, kay bawa naman siguro? Di ko sigurado. Isuryahes, Paing. Mayo! Oh, Maing hapon! si Paing. Wa palibak. Dayon, bay. Oh, ni asa lugi day ko. Oo. Mas maayo nga niya ka, Paing. Magka-istoryagin mong imok. Ha? Bahin na tong tulo? Oh, okay raman tingali nga makribal migbalik ni mo, biya. Ikaw mo say bahala kin sa gud namo ang imong pilion. Di magud bahin ako ang inyong istoryahan, good. Wa Oh. man ni mamisita na ko sa imo karon. Para mga moral. May tuyo raman gyud siya nako. O ikaw sad, manguyab kag balik na ako. Di ba niingon naman kang amiga na lang kita? Oo. Pero... Pues, ipadaplin una na, mas importante ang inyong istoryahan ni imo. Ha? Ano day? Kung sa day problema, imo? Sila sinang Sabil og Buboy. Ha? May nahitabo na nila? Oh, Kung na, kinahanglang manubag si Buboy sa iyong gibuhat. ha? Sa ato pa. Okay na day ka nga sila? May nahitabo naman ka nila. Unsa pa may akong mahimo, anak? Kisa may nagingon nimo nga may nahitabo nila. Aw. Unsa man ito imong giingon mo? Ay, pamina sa yung tawag tarong engoy. Naminaw bita kong tarong mo. Onya, nganong pataka man kag sulti kung naminaw kag tarong. Aw. Unsa gid ay? Ay, ing-ing. Way, Kinsa man nahitabo. na si Ing-ing, oy? Paing. Paing ing-ing. Ay, ing. Way, nahitabo nila. Saan mo? Aha, nabala ka lago sa kumanghod, ing. Kapoy na. Kay bata pa taon sa minor pa na, minor. Ha? Nya. Hala no, bata pa man taon na siya sa imong mama taon. Ha? Ibaw na ka. Ay. Sa tinuod lang mok. Mok. Ay, mok. Supak maging ko, anak. Eng. Nalipay gani ko itong panahon nga naglikay si Buboy ni mama. Mm. Pero karong bag-uhay lang. Wa naman siya mulikay. So, di na lagi ka mo supak, ing? May mahimo pa ba kumok? Oh, Hoy, ngano wa? Tambagi na imong mamaing. Tawa mga biya. Imo na kong ikatawan nun biya? Di ba ako magkatawa ko ninyong duha ba? Tuturay lang mong duha. pati kasi angga, ing. Pati kayo mga angga. Tambagan sa ni imong Buboy. Sige. Ako suwayan. Oy, Uy, Paing! ngano day, angkol? Trawa yun sa FBI, trawa. Trawa! Nay nagsunog nga motel. O mayong pagka-plaster sa mga dagway na ni Sabil og Buboy nga apil sa mga ni Chick dito nga giriskyo. Unsa? Ha? Ginoo ko. Oh, Kalma lang imok. Usaon nga nahitabo naman na. kinahanglang manubagod si Buboy sa igibuhat ni mama imok. Ang akong manghod. Kabata pa sa akong manghod. Bata, di na siya bata. Nahibaw na siya sa iyang gibuhat. Ha? Kinahanglan nga iya ginibarugan, ha? Di mahimong iya lang likuran. Buboy. Wa may
Nitabo na mo, kuya, oy. Magkura man ming abot adto pagsunog. Pero gano'n dito malagi ang taon mong duha. Huwag kay ba nga adto ba may maingon? Ano nagkuyog man mo? Pagkawas ako sa skulahan, kinaya mo sa rinto! Ay, pero kung giingnan nga magpakuyog siya na ako, naikog na magpalibat mo ni kuyog rasag ko. Nagbuhok naman siyang sakyanan. Okay ba nga, ato ba na may maingon ito? Huwag ka ba mamakak? Lagi kuya! Nagsulti niyo ko tinoon! Bisa pangutanong pa ni mo silang sabil! Ayaw ko tubag hilak ma. Sultihin ko. May nahitabo bagyod ninyo ni Buboy. Kung di ka mo tubag na ko, ma, wala di ikatabang ni mo. Anong inyong manyugong pugso na? Wala kain daw na itabo na mo nilang sabi, wala may relasyon! Ayaw ko ninyo pugsang mapagkasal niya. Mura na tao na ko siyang mama, uy. Biya, labaran na gisa kong uwi ni, oy. Boy, naglapad na kayo kong boy. Kung niligay pa lang idong talagi ka, di na mahitabo. Sus! Boy. Ayaw na lang lagi siya sigihig, basol, imok. Usabot na nagkalabad ang iyang Mga yun. Tabangan na lang nato siya sa pagpangita og sulbad ini problema, ha? Bitaw. Sus, baboy, baboy! Lamiyan ni mo litsuron, ay. Pero, Biya, usaon lagi. Huwag mako'y mahuna-huna. Ngano magpakasaman ko sa imong mama, nga wa man ni relasyon. Wa sa nitabo na mo. May nahitabo man ninyo uwa. Nauwawa des mama. Starring good mus balita good. Mayo pagkahapla sa kamera ang iyong mga dagway. Iskandalo kayo, Buboy, maong kinahanglan yun niya imong barugan si mama. May paingin na ako ikiha. Aron ang judge mo hukom na ko. Buboy, ganong kinahanglan pa man nga mo abot ng putuha. Ngano dahi kun ato na lang sabutan. Di ko mo pakasal niya, oy. Dili ko magigminyo niya. Way na hitabo na mo. Wa may relasyon. Bisan asa pa na mag-abot. Di dyo ko magpakasal niya. Kining ing. Ing. Paing man. Ako ba, nagkasabot ko ni mo, ing. Pero, hinautot nga magkasabot sa ganako, ing. Pero looy, masagot kayo akong mama. Huwag kayo sige na maghilak. Pero, Kuyawan ko atakihon nun niya sa kaguol. Maloy sa ka na ako pa, Egoy. Tarawa na gud ko. Ikaw ba rin paminyo unong tiguang? Musugot ba ka? Bisag loy yung mama, di ko musugot. Undi ako yung takihon, ha? Ha? Undi ako yung takihon, ha? Ha? Para sa utok ka niyo, kalma lang, ing. Ing. Mok. Ing tracks ko kagon. Kining boy. Asay maayo magsulti mo ni nang sabil. Undi, Goy! Oh, Di na ko makigsulti pa niya. pagsulti mo tarong. Kamu na magkinahibaon niya na ba? Kung sige tinuod. Kung nagsulti ka sa tinuod, hangiyo siya. Pagkiloy niya. Oh, bitaw. Dali. Aduas ba na? Aw, kung makigsulti ko niya, kanang naadyo mo, ha? Kaya tingalig, doon na unya siya buhaton ako. Oh, Boboy? Ni Aka? Kuya! Kining, nang sabil, pwede bang mag-istorya mo si Buboy? Kanang tinaro nga istorya nang? Kanabang magkasulbad sa itong problema karon. Wow, nabigyan ng hitabo eh. Di lang kamo ni Buboy ang nawawan ini. Apil mi si Paing, di ba Ing? Bitaw ma. Sakto si Imok. Sulbaro ni nato. Mugawas mi si Paing. Pagsulti mo. Ayaw mo gawas, kuya. Mahadlok giday ka nako, Boboy. Oo! Oh, Boy. Dito lang mo tapit sa kusina, kuya, ha? Basta kayo ayaw lang yung mo gawas. wa na giday kay pagsalig nako, Boboy. Wa na!
Na, samot. Ayaw bilakilang nang. Mag-isuro tagtarong. Ayaw taong ko i-hostage, oy. Nang may mo ba? Ha? Ang kunain taon nga wain tay nahitabo nato. Nga wa tay relasyon. Nang Isabel, maluoy sa taong ka ni Boboy nang. Magubain taon niyang kaugmaon kundi ka magtarong. Unya nga kong dungog. Baliwa na lang, ha? Ma. Wa magud kahay nahitabo ninyo. May nahitabo man uwa. Kinahanglan nga imo kong pagkaslan, Boboy. Ako kumauna. Maghikog na lang ko. Boy! Boy, ay O di ba? Boy. Patya na lang ko ng Isabel. Boboy. Patya na lang ko nang. Mas maayo pang mamatay ko kaysa magpakasal ko ni mo. Mahal ta kayo ka, Boboy. O sige. Sige. Ayaw kong pakasli. Panglayas mo sa kong atubangan karon dayon. Panglayas mo. Tara tayong kuya. Dali, boy. Tara. Sige. Layas mo. Adto na mi! Layas. Adto na mi! Ay, boy. Oh, ikaw. Nganong ni aka pa man? Apil di ko ma. Apil ka. Layas. Gipalayas ka? Oo. Kaya wa mo ko mudapig niya. Unya, Ay, asa magkaroon mo puyo? ani lang una ko sa inyo. Unsa? Ngano di maghotel lang una ka? O pension house? Kwartahan bitaw ka? Kuan mo gud mo kanang mok. Eh. Gusto mo gud ko nga dool kong mama ba. Tingalig unsa unyoy buhaton niya. Kuan, kining, di nila nagasamo. Kay klaro gyud nga, malili ra nimo sinang sa building. Bitaw sa mas dool mo ninyo. O gani. Pero sigurado juga nga okay ra kang anikos inyo mo. Okay ra lagi ing-eng na sa man. Ay. Sige, salamat. Ani lang ko sa sala para sayon raglantaw sa amo. Oh. Ay, uy, sa baro. Mok, mupauli lang ko ha. Di pwede nga siya ng usas bahay. Mupauli lang ko. Hay, salamat in taon. Nahilom na gini istorya-istorya in taon bahay na ni Buboy yun ng sabi. Ay, mao magyud na. Init pa kaayo kun pag-upa. Pero sa kadugayan, mamingaw ra man na. Pero, wagi ko magkikita ni nang sabil da nga migawas da. Oh, nao, tingali pag-ayo. Pero kay baw ka biya? Mas mayo ba ya ang nahitabo nga bunga at tong bati nga hitabo? Usa man? Ay, puti ninduta. Oo nga, nalagi. Kami si Paing, nagkaamigo na sab. Oh, Laki! oh, maayo noon. Mayon tagbagdayo na ginieng among panag-amigo. Maayo unta. Oh, Maunay akong kondisyon para musugot ko sa imong gusto. Nakalimta na gid si Boboy. Awon sa mandili ka? Sige. Dili gid ako siya kalimtan. Bangita kog paagi nga ako gid siyang makuha. sige ma, sige. Musugot ako sa imong kondisyon. Basta lang kay, di na tumubalik nga maiskandalo na sagka ha? Tungod niya. Musugot ako. Sa baro, kasaba baron, oy. Boy! Sa baron, boy! Saba ako ron kuya. Oh, dili di ikaw ron ang nagpa-music o gusto? Sabi ganyan ikaw. Kapay nga naman mura magsaba sa ato. Mamagha ka magpatukar. Di mo masag ko magpatukar, Sab. Barod na sa tong tugkaran kuya. Ha? Oh. Tanawa kuya. Uy! Ano niya may dakong speaker nga nagkatubang sa itong ultahan? Unya! Nausa ba ni budot sa wagyan? Kinsa man ang speaker? Ayaw ng hilapte! Kapaligog ko pa niya! Ma! Oh! Ganun mo manggipaw! Trespassing naman ang magibuhat! Di naman atong lugar, man! Ikaw na bahala na, kuya. Di na ko mapila na. Ikaw bahala na. Ay! O, sige.
Uy! Huh! Unsa ba ka ba, oy? Ayaw lagi pagbuot! Alsahon ko na ng speaker, be! Ayaw na lagi na ibalik og kuon lagi. Ay, ayaw lagi pagbuot! Buhiin ni remote. Buhiin ni. Di ko. Buhiin! Ano mo yan? Buhiin lagi ba? Di! Ay, gahi kay kag oha! Yan yung speaker, ha? Oh. Ako ginighatod. Oh, sige, bye. Hoy! Kisa may nagsugo ni mong ihatod ng speaker, ha? Bye. Mama! Unsa ba, oy? Hoy, Paing. Sugod ka ron, ha? Balik na tagkaaway nila. Ha? Kasi dili man di ka sila makadawat na ako. Pes balik na tagkaaway nila. Nakasabot ka, Paing. Ay, ikaw rin may unang nakiksuod nila, ma. Karon ikaw na siya nibak mo, eh. Ayaw na lang sudya diha. Basta kay balik na tagkontra nila. Period. Unsa may sulti nila, kuya? Wala naman kay milakaw madayon ko. Nag-ilugay pa ganito sila sa paing sa remote. Okay na ba yung paing na to, no, kuya? Sinasabi lang yun ang labad. Pero, deriyot yun kang nang sabil. Unsay ngan? Hapit yun ka mabiktima. Oh, lagi. Deriyot yun. Gani. Abi na ba ito na akong maminyo na dyan ko niya? Da. May gani, naluwas pa yung taong ko. Di na tayo makisgot nila. Ato na silang kalimtan. Okay. Tabangin na hinong ko sa pagpanguhag dahon sa alugbate. Pag-utan ta? Dili. Para itambal sa matagtiki. Hulo! Gimatagtiki ka, kuya! Dili ako'y. Naroy mo ani din nga pasyente. Pariente po ni Bia. Mau ba? Oo. Ano nig? Sila rin mo tambal. Sa'yo rin mo na pagbuta og dinukdok na dahon sa lugbate. Di man kuno usara ka matagtiki. Ha? Naaday ko na, anak? Abi ba na akong usara ng matagtiki? Aw, kung bulhog tingali ang tiki, usaray mata. Ayaw na, kuya. Ayaw na, kuya. Hatiki man. Kuya. Hatiki ba ya? Pero, kuya. Tawa ba? Kamawa ka katawa. Pero, kuya, lahi ba ito ba? Sige. Pero, bisa dili ra usay ang matagtiki, kuya. Pwede ra maglinggi sila, anak. Sila lang mubutang. Ngano ikaw mang yun, ha? Hangtod karon boy, mangutan na naghapon ka na. Ha? Sumagod. Ha? Kadaghang mga hinako nga pwede ra gyud nga unta nga dili na lang. Kay ako na kung gitudlo nila unsa ang pagtambal nga sila ra. O di ba? Pero mo anhi gyud. Gusto mo gyud nga magkakita sa akong kagwapo. Nya unsa unta man na? Hinuon sad lagi. Sao man ni atong kaliwat gud nga kaliwat maning Lee Min-ho. Oh. Gara sa kada. Kapda. Bitaw, boy. Oh. Kining seryoso ta ba? Saban. Di na ginato matangtang sa mga tao ang ilang pagtuo nga mas dali silang maayo kung ako mismo ang mutambal nila. Kakita bitaw ka? Nga bisag dili na ko manambal kada adlaw. Ha? Mutuman na bagid sila sa akong ihatag nga schedule. Mabitaw kuya nga pwede na jud unta ka mudagang pagkabarangay kapitan sa sunod nga eleksyon kaya. Kaya di man jud ikalimod ang imong kasikat. Bida sa dahil nalasag ko papila ng dagan-dagan, boy. Kapoy maganig lakaw, dagan pa ba? Karaan! Bong, hot sa ito'y. Sakto sa ning 5 kadahon akong gidukdok kuya eh. Okay na na. Sakto na na. Gani. Kining ubang dahon, ato na lang ning ihatag nila. Sila na lang mo ilis kung mauga na nga akong ibutang unya. Mayong sa Lex Pinoy. Hala. Nganong nagdupa man na og nagkangkaang man ang kuyog di Bia? Hala. Nung matagtiki ra man kay problema ana. Asa ni David iyang matagtiki? Agoy. Mao ni siya imok, si Kuya Bu. Bu? Igon sa din mo. Akong igagaw, igtaglima sa side ni Mama. Igtaglima? Nakwenta pa gini mo, no? Ay, uy, igtaglima. Oo, na po ni igtag-unom. May di akong wisdom kwenta. tot.
Bitaw, no? Insik ko lagi niya, no? Ay, oo. Kay insik man iyang papa. Unsa na yung apelido? Ang. Ha? Ha? Actually, Boni gini iyang pangan. Ang gara na niyang Bu. Mana? Mga di ay. O saman, magstorya mo sa kungan? Dili ko niyo tambalan? Tambalan, oy. Pero time pa. Ganong nagdupa mangga? Ay, naalagi matagtiki sa duha niya kailog imok. Uy. Oh, nasa sa kumbugan. Mahuli ay. Napagay siyang sampot imok. Nakandagahan ka na. Sa sud lang tingali ni siya tambali imok kay naam na siyang bugan. Oh, sige. Sa sulta. Manood ta. Kika mo lang ha, anira ko sa gawas. Oh, sige, kamera. Manood na mi. Palingkura, boy. Lingkod, Kuya Bo. Bo. Dili ko pwede malingkod. Lagi, nako'y matagtiki sa kong sampot. Ay, Odi, ay. Sige. Hapa na lang. Sa sopa na lang siya, pahapa, boy. Di lagi ako kahapa. Kaya matagtiki sa kumbugan. Ay, di ay. Di siya Sorry. pwede magkapa, Kuya, kay nagdupa man siya. Mubarog na ko. Sige. Barog na lang. Yauna na nato ang imong ilok. Mayo kay... gasando ramang ka. Di ta maglisod. Boy, ang binang dinukdok nga dahon sa agbati, boy. Niya, Kuya. Ambe. Unsa man eh. Dagha naman taan eh. Gilok kayo eh. Uy, nawan ah. Nalagpot na lang, ginukdong ang bati, Kuya, kay... Luwag magiging Kuya Bo. Gilok man kayo. Pagdukdok na naglain, boy. Ayaw lagi pagluhag. Ayaw pagluhag ba? Jay, Gilok man kayo, be. Masa wala na ko, di ko kapugong. Na. pagdukdok na sa glain, boy. Kuya, ikadapo naman akong puno og dukdok, oy. Taga pa niyo akong idukdok, hurot lang kausik. Ipawahin na lang yung ilok, be. Yan na lang bugan mo yung tungunahon. Be. Ihos-hos na yung purol. Oo, Ihos-hos, boy. Sagay kong dinukdok, boy. Dara. Okay. Sorry. Wala ko tayo. Gilok lagi kayo. Imo magisikaran, oy. Tatabangi kong marug, boy. Hasula ini, oy. Dali kayo, gunit ako, Kuya, gunit ako. Sorry kay Dok Ibok. Grabe kayo kagilkanon. Imo pagisikaran si Kuya. Nausik ka sa nagbate. Pagdukdok sa glain, boy. Dili na agbate ang nugdokong, Kuya. Kini na yung ako nugdokon. Ayaw, boy. Boy, ayaw, ha? No, ha? Don't. Usay, don't. Don't, ayaw. Kapo na kayong gilugdok, Kuya. Happy na ganito na upo atong agbate. Unya, usik ka lang kanahan. Imok! Pasay na itapon ninyo diya! Okay ra mo? Dili, Bia! Okay! Okay ra, Biya. Okay ra, gyud. Sakitas dong ganan. Nga nang okay ba, Kuya, nga dili man? Ikaw ba? Ako'y nahuna-hunaan nga laing paagi, boy. Nga, mahumaning atong kalbaryo na nitawala. Unsa man na, Kuya? Ngano nang hunguyaman mo? Nagsabot mi unsaon nga matambalang kag tarong. Unsa man? Kagat, ha? Uy, hala. Nakatug? Tabangi ko gasa. Para nga, ipahimutan sa sofa. Mayo to nga diya kaya na. Nakatug sa imong kumo. Kuha litog dagom unya i-sterilize. Uy, unsa man imong dagom? Akong tuslo ko na iyang matagtiki. Ha? Dagko man din eh. Wa man butanan. Uy, Oh, grabe oh. Napay mga pilok. ngawi mata na pilok, yabag. Dito, padali dito. Samtang wa pa siya maulis palimot. Okay na ka, Kuya Bo?
Murag, okay naman. Tanawa. Wala ko magdupa. Uy, hala no? O, di tuod no? Hala, niyo sa'yo na matagtiki sa imong duha ka ilok. Wow, amazing. Amazing mo lang. Amazing. Tanawa sad kong nagkangkaang pa ba na siya. Amazing yun. Hala, tuod ko yan, bu. Amazing. Nakabarog na kagtarong tuod ko yan, bu. Maayong laki ginis Dok Imok na. Tinuod ganing ako nadunggan pa hindi mo Dok Imok. Pero time pa. Ngano doon naman kay Black Eye, kuya? Ngano na? Wala kang panda. Nausap na. Never mind. Naigora na siya ganina kay kung ang luhagan manggog kaayo si katawa. Naglisod mi si Buboy. Nagkalisod-lisod dito mi ganina. O sige na paglakaw na mo kay naluya yung taon kong maayo sa pagbugnuan na niya. Sige na, gugugo na. Ligi-ligi pa man ka. Uy, pili akong beranan. Ay, wala na. Lakaw na. Wala bayad. Libre na. Goodbye na. Ay. Kapahuay na gitahon ta. Ay. Nanakit akong kalawasan na itong pasyentiha eh. Parienting biya. Mura masal kong nanambal og daghang tao. Parehas bitaw ng duha, kuya. Pero believe ko ni mo na. Nagkaunaw na dyan gatong pagiya, kuya. Kaya nga ito ni mo sumbagang naon, no, para makatuog. Wapa yun tinganit ang mahuman hantog karon. Palagi tungod ni biya, surrender naman ko ato ba? Lakas yung kaisbiyan niyo, kuya, no? Siyempre. $3,000? Oh, gipahato di kuya bu para nimo. Dako agod inigot. Gamay ra gani kuno na kung ikumpara sa imong effort para matambalan gyud iyang matagtiki. Ingnas siya nga salamat, biya. Taon-taon naman to niyang gidada. Ganun wa man di siya magpatambal dayon. O di ba, miatog doktor. Ay, mauwaw man. Labi nas doktor, mauwaw gyud kay nako ni daghang nurse. Mauwaw man siya makita niyang matagtiki. Labi na nas may bugan. Nya ka nang sa may sampot. Ay, mauwaw siya, uy. Ulitaw pa manggod to. Maong mauwaw sa mga babay. Mao di. Mao gyud. Hangtod nga, nidako na gyud noon ang matagtiki. Nga ni sakit na pag-ayo, ani kabutan. At least nasolbad na. Kining painom-dumi lang sad siya, biya. Nga mo inom lang yun siya o kanang pinabukalan nga kalabo. Bali mo na iyang antibiotic. Sige, ako ito inon. Sige, oy, din ako magdugay, Imok. Kadit sa biya. Imok. Biya. Nganong imo kong kitutukan og ikon ana, Imok. May isulti ko, biya. Oo, sa imong isulti. Nakaimuta. Naar sa imong left eye. Alay na koy? Ganun ang suko man to siya. Dutan din akong isulti. Unsa na, kuya? Ha? Ambot. Ako lilion, be. Unsa man? Naay dagang hollow blocks, kuya. Bas. Nya, napasiminto nga, giniskargay lang silang paing. Magpa-renovate siguro sila. Tigali. Dali, Ano naman? ay sig pamantay na, tabangi ko kagpat ni kamunggay, be. Okay. Imo! Gitawag ka, kuya. Kining, magpa-renovate na sabi mo, na? Maayo kay ni Dool ka. Pahibawoon ta lang ka nga koralo na ni nako ang akong solar. Ug maapil lang inyo agianan. Bang paghimo na laglaing agianan paingon sa inyo. Ha? Uy!
din na sa imong yuta nga gianan. Nga dili man. Unsay dili god? Apil na sa mong yuta uy. Naagid nas original nga mapa sa ako pang mga ginikadan. Pero sa kun hibaw ana nga gidonate naman ng dapita para dunay agianan ang mga tao nang. Asa may imong papel nga nagmatuod nga gidonate na, ha? Bisan asa ka pa mo abot og pangita, dili ka makakita og kamatuoran nga gidonate na. Kining... Ay, ako na lang bayaran nang. Maka-afford naman ko sa pagbayad na nang. Dili na nako ibaligya, oy. Ako lagi nang i-appeal pag koral. Pero... Nalagi ka, Amok. Ing. Say. Paing. Kuan ko no, ing, kaning... Ipa-appeal man ko no ni mama ni mo pagkural ang among agianan ko no. Nya, ningon ko niya nga ako na lang ang bayaran kay... Saan na lang ko no aming agianan. Aw, Saman? inyo na na problema, Amok. Wala milabot na. Ha? Ha? Mortig sulting paeng? Oy. Laugawa bitaw, boy. Natukan ko. Bisag wa ko'y gikaon. Dali yung lugba na ng paeng sa. Abi man tunakog. Tarong na yun siya. Na, abi masab gani nako. Okay ra unta sinang sabil nga mag-iningon adto kay kasabot man ta. Ayaw Wa na. pagid siya kagit over nimo. Ayaw, alagyan na ko. Yap, samot pa magyod mo. Tinod bitaw. Ayaw, lagi. Tinod gani. Mao nga wala gi ko nalain ni nang sabil. Nga iya sa kung nga gi-taray-tarayan. Masingan? Gitaray-tarayan. Pero si Paingon God, I can't believe. I can't believe, good. So, I can't believe. Di ko katoo. Okay. Di naman sana ikatinga ako, ya. Ingon ana, maginas paeng. Sa una pa. Pero milao manggod ko nga mausab siya, boy. Siya gay unang nakikamigo na ko, God. Unya karon? Ha? Nagpasabot na ko, ya. Nga di gyud sila kakumpiyansahan. Ay, Unya ko, ya. Unsaon na to, ha? Asal man taagi. Ay, kinamalibot as pikas. Sus, layo as tong lakto, ano? Ang mga tao nga mo ni, maglisod na yun. awan na tayo mahimo, boy. Gawa sa pagpataod og cable car. Joker! Kimagkar yun! Dili na kita makakita sa mga dagway sa managsoong kanahan. Kataas ra ini nga akong gipatukod nga parila. Ug wa na sila laing mahimo gawa sa pag-agi sa likod sa ilang bay. Unya, ma. Di na ita mahibaw o sa ilang mga gibuhat. Oh. Kaya di naman nakita nila. Di ay no? Akong ingnon ang panday nga buhatan og bintana-bintana ang paril. Kanang igo lang sa mga makalilita nila, no? Ika, no? Bitana, yun. Oh! Uy, kung saan mo dahil mo gipang-order Oh. nga? Wa naman! Pero, kung sabi ng duha ka truck nga, napadong. Oh, Oh, mga kable lagi nagkarga na. uy hala. Nihunong tungod sa ilang imok. Uy, kung saan may lang mga kable o mga steel bars? Magpaunsa di sila.